Ang atong tubag sa Salmo nagkanayon nga sa to pinaagi sa pulong sa Ginoo gibuhat ang mga langit. Ang pulong sa Ginoo mo'y nagbuhat sa tanan. Way gibuhat ang Ginoo nga pinaagi sa material or mga equipments or computer. Ang gigamit ra niya pulong. Muna gitawag siya og creator. Kay kanagong creator di man na mo gamit og raw materials. Ang fabricator mo'y mo gamit og raw materials. Ang creator mo create siya from nothing to something. Og ang Ginoo ray makahimo ana. Muna nga gi-describe siya diri ni Propeta Sirach sa unang pagbasa na ang Ginoo naghimo sa tanan, nahibaw sa tanan, siya mo'y nagkontrol sa tanan. Karon sa imong kinabuhi, mituo ba ka nga ang nagkontrol nimo, ang nakahibaw gyud nimo ang Ginoo? Nakahibaw ka nga nahibaw ang Ginoo nimo? Hasta kunosod sa kasing-kasing o hunahuna kahibaw siya? Hasta ang kanang dili ma-explain sa atong kaalam nahibaw ang Ginoo? Kahibaw mo ana? Yang anong mamakak pamangka? Nganong mamakak man ta, unsa may kapuslanan sa pagpabakak nga nahibaw man ta? Nga ang Ginoo nahibaw? Di ba? Wa mo kahuna-huna na. Ako nakahuna-huna bi ako pero mamakak lang yapon. Kamo kuno be, nganong mamakak man ta kung nituo pa ta nga nahibaw ang Ginoo? Unya ra ba ang ato ra bang katapusan nga atubangon nga muhukom nato nga mo'y muhatag og final nga katapusang hukom nato, ang Ginoo ra ba nga dili pwedeng mabakakan? Nya magsige tag paningkamot nga mamakak. Ngano man tungod kay atong ilaron ang atong isig katao nga dili Ginoo. Nya kinsa man ning atong isig katao? Mga buta. Dali kitang mabuta. Mao na diri sa Bartimeo sa atong ebanghelyo, ingon siya, gusto unta ko makakita pag-usab. Kay ang gihimo sa Ginoo matud pa sa unang pagbasa, pulos man jud kuno nindot. Wa gihimong Ginoong bati. So wa siya maghimog buta. Di siya magbutang og mata aron mabuta. Ang iyang gibutang mata nga makakita. Pero nganong niingon mas Bartimeo, gusto unta ko makakita pag-usab. Sa ato pa, makakita unta to siya, nabuta lang. Kamu diha, wap amo mga buta. Sure? Kamu mga asawa, kaila pa mo sa inyong bana. Makakita pa mo sa inyong bana. Daghan ra ba kayo mga asawa nga buta na in relation sa ilang bana, dinagyod mo tagad. Dinagyod kaila. Gani bisag magkasugat pa sila, dinagyod siya kakita. Iya na lang kong tawgon og ex. Ang iyang bana nga angan si Richard, tawgon na lang niya ex. Ang akong ex nga. Ang kamong mga bana, makakita pa mo sa inyong asawa karon o nabuta na mo. Pasigsige na lang mong tanawan ng TikTok diha. Kaya moingon ka kani, mas nindot na lang ni kaysa magsigitag tanawan ng luod kay gnaw. Mabuta ba? Ang mga anak sad karon daghan kay mga anak nangabuta. Kay ngano man ang ila rag yung gustong tanawon kana na lang yung naas ilang cellphone og sa ilang mga keypad sa ilang games. Di nakakitag ginikanan. Pero mga ginikanan biasa karon mga buta biasa ngadto ilang mga anak din aga ni kaila ang ilagong itawag ikang animala ka, ikang tapulana ka, ikang bugua ka, ikang buanga ka, mo ilang makita. No? Beka mo apa mo mga buta? Ang pare sad mabuta sad ang tan-aw na mo sa parisyoner kolekta ra gyud sumhog ba kanis kolekta inigsod arang-arang in taon kay daghan tag kolekta ani ron mao ni ang pipila sa atong pagkabuta
Mao na moingon gid unta tas Ginoo, Lord, gusto kong makakita pag-usab. Nya mao nang ingnon ni tas Ginoo, ang imong pagtuo maoy makaayo nimo. Kung motuo na tas Ginoo, kamao na tang mutan-aw sa iyang binuhat. Kamao na tang mo appreciate sa iyang gibuhat. Dili na ta magsige gamit anang abortion kay maka-appreciate na ta sa bata nga binuhat inas Ginoo. Din ka magsigig himo anang pagpalaygit, pagpabasiktomi kay makakita na ta nga kana dayang maong ugat hinimo day sa Ginoo, nindot ang ugata. Din ka magsigig inom og pills para di ka banganak kay makakita naman ta sa microscopic cells kanang gitawag natog mga hormones ba na si tawag na mga reproductive cells nga binuhat inas Ginoo, dili day na angay nga patyon pinaagig chemicals kana mga pills. Kakuha mo og makakita na sad ka nga kana di ay yuta kun motuo na kag Ginoo, gibuhat inas Ginoo para atong puy-an dili aron koralon og hikawan ang atong mga silingan sa pagpuyo diha. Di ba? Kakita mo nga kanang yuta hinimo nas Ginoo para puy-an dili koralon. Kakita na mo ana. Kakita na ba mo? Nya, tantango na ninyo inyong koral. Dili lang gyapon, mabuta gyud ka. Anhara gyud masango imong mata ng koral, di ka kakita sa imong silingan nga naglisod, nag-agi. Di ka kakita nga nangabag-id nas pusti ang mga sakyanan tungod anang gamay kaingdan nga imong gihatag, ya dako kayo ang imong nataran. Nabuta ka. Di gani kakakita nga kanang imong giparkingan karsada di ay nya ga double parking pagyud mo, din ay hinuon kaagi ang mga tao. Di nakakakita nga di na nimo grahian, imong himuong grahian, tabun-tabunan pang sakyanan. Nangayabag, nangabuta. Nya ang parking ra ba? Pari. Buta sad. Ang parking ra ba? Barangay officials nga mauntay tiglimpios barangay, tigpahusay. O kaha, government officials nga moingon pagyod, sige, waan na diya. Sigam ka ka. Ana. Daghan kay rong mga buta, mga igsoon, kay wa nay pagtuos Ginoo. Ambot ka ning nanimba. Unsa may tan-aw ninyo Rospari? Kani banggawali sa inyong tanaw. Daghan ra ba kay karon nang inyong tan-awon ang apan sa pari? Hingwarta ning paria, gwapom din ning paria, pagkabati sa naong ning paria, pagka di ka maong muwali, ana ba? Nganong ka na mainyong tan-awon? Wa mo kibawong giordinahan mi aron pagluwas ninyo pinaagi ning sakramento nga gipadayon namo pagbuhat tungod sa among pangulong pari nga mao si Kristo. Nga bisag ingon ani ra ning naong nako makaluwas ni. Oh. Bisag di ni ka maong muwali, inigdupaan ni mukulik kanang inigdupaan ni makapahimo sa ding lawas og dugo ni Kristo sa bino og sa pan. Na kung inigalawat nimo, makaluwas na nimo eh. Bisag dili ni ka maong mo advice ning paria, pero mo kumpisal ka ani, mapapas imong sala tungod na sa pangulong pari nga si Kristo. Iya ning binuhatan, dili ni ato, dili sad ni ako. Iya ning binuhatan. Igo raon tatang mutuo ug mosunod niya. Mao to si Bartimeo pag-ingon ni Kristo, sa imong pagtuo maayo ka. Nakakita dayos Bartimeo niya unsay gibutang diri. Ay ningon lakat na, ha? Lakat na ang imong pagtuo, nakaayo kanimo. Diha-diha nakakita ang buta. Nya giunsa man niya paggamit ang iyang lakat na. Ang pasabot anang lakat na, go forth or go away. Pero unsay gibuhat ni Bartimeo? Ingon, diha-diha nakakita ang buta ug mikuyog kang Hesus. Mikuyog na siya.
Wa na siya maglakaw nga siya ra kay mabuta man tag kita-kita ra. Una kamong mga bana, kuyog ra gud mo ni Hesus, makakita gyud mo sa inyong asawa dili anang mga mugbog short nga inyong silingan. No. Lami biasa na tanaw ng mubuog short. Labi na imong asawa daghan na kay barikos. Wa nagi lami og mag-short, luod na kayo. Pero kung kuyog ka ni Hesus, pag kanindo tatanaos barikos, no? Murag yung rice terraces. Og makaingon ka, Lord, ako gining asawa. Sa una hamis kay nig legs, karon porti ng barikos tungod sa iyang pag-alagad sa among pamilya. Mga simbolo kini sa iyang kakugihan, sa iyang kamahigugmaon, sa iyang kamaalagaron. Di ka ka-appreciate, ana. Salamat Ginoo, akong asawa, dagko na kaig bilbil, tagutlo na kabuok ang sapaw. Sa una, Coca-Cola body, gini portigid na kung pagkainlaba ni, mura kong mabuang magtanaw siyang lawas. Karon, mura na kong mahadlok. Pero bunga ni sa iyang pag-alagad, may kay siyang muluto, Lord. Nindot kay siya mo pakao namo. Mauna nga nidako po siya. Ano? Di ka ka-appreciate, ana. Uy, tubag. Buta ka. Ewa man ka mo kuyog ni Kristo. Kaning paria, Lord. Perting mutigom o kulikta. Salamat taon kay kamaogi siyang mutigom. Nindot na kaiksakyanan. Tungod ni sa imong gugma niya. O, di ba? Kita ka. Di kay magsikag ingon, kanang pariya, pobre ka na sa una. Kaon na nagkalibre ka na sa una. Karon at sos. Datua, biyuta, pagi pamalit. Tindagana. Ayaw pagsigtan awa na. Grasya, mampud na. Sa pare. Base, waka kahibaw. Gipamalit na sa pare, aron ipanghatag sa mga kabos, aron papuyan sa mga kabos. Di ba? Hibaw din mo na. Susi ha. Ang kuyaw mingon ka, believe kay ko ning pariya, daghan nagipaanakan. Basin wa lang kakahibaw nga di gid niya wa gid to paanak iya da itong mga scholars, iya da itong gipangtabangan. No. Unya og tinuod gyud sang gipaanakan, makaingon sa ka, believe sa kuan ning pariya, fertile kayo. Kadaghan diyang dili makapaanak, pero kaning pariya bisag asang parokyahan na agyod. Pero makakita ka na nga grasya. Ingkaon niya ang pari pa dir. Iya sa tong tulubagon. Nganong wa siya kakita nga pari siya. Ngano ang tan-aw niya siyang kaugalingon, mura siya bana. Ngano ang tan-aw niya siyang kaugalingon, ulitaw siya. Iya sa tong tulubagon, pero ikaw nga nagtan-aw sa nahitabo, isipa nga kini pagbuot sa Ginoo ug duna ni nindot para sa akong kaluwasan, dili kay magpadaan na lang sa kang hinog, anod magpa-skandalize na lang sa ka ug magsige na kaglibak og panaway ni anang paria, i-post pag yun nimo sa Facebook. Imo pag yung ipakuyanap og maayo, imo pag yung iyaw-yaw diha sa publiko, aron lang yun kanang paria madaot yung maayo. Nagtuo day kag ikaw wa ka maapil sa imong kalagot og sa imong pagdaot niya, wa ka maapil, apil kag kabuta oy. Muna si Jesus giayon niya ang buta, wa siya magpakabuta. Manindog na ta mga buta.